DXDC Radyoman Report. Nihangyo karon ang publiko ngadto sa sektor sa transportasyon nga kung mahimo dili lang sa una sila magpasaka sa plitihan sa mga pampublikong panakayan. Sumali ni Melinda Medina, negosyante o nagpuyo sa Katalunan Grande, naglisod na ang kadaghanan gumikan sa pagsutoy sa presyo sa mga palaliton ug mas mosamon pagayud ang kalisdanan kung lakip ang pamasahe sa public utility jeepney mag-usba-usab. Niadtong adlaw Martes, sobling nagpatuman og big time high price sa produktong petrolyo ang mga kumpanya sa nasud, busa mitiyabo na sab ang mga motorista karong panahon na. Og niini miangal na si Angelo Matao, driver sa rutang Matina-Pangi, sa punay nga pagsaka sa presyo sa petrolyo diin matag adlaw dili moubos sa kapin libo ang matubil ni ini, wag na lang sa 500 pesos ang mauli ni ini nga income gikan sa pamasahero. Og kung paboran man sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board ang pagsaka sa pamasahe, mas bintaha kini ngadto kanilang mga driver kay mas dako-dako naman unya ang ilang mauli nga income. Ay, yung tagbilin ng damang English para makapagkapag sa gamay. Pero kung English, ang utamahin mo, kailangan po na negosyo. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Joel Veray. Tatak, RMN! Tatak RMN.